Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Pag-amyenda sa speed limit sa El Salvador City sa Misamis Oriental, ginatuna na sa Technical Working Group tungod sa sagunsong disgrasya. Ano yang dugang detalye? Sukad Enero hangtod Nobyembre karong tuiga, miabot na sa 163 ka mga road crash incident ang natala sa kadalanan sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Kasagaran nahitabo sa Barangay Mulugan, kini base sa datos sa El Salvador City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO. Sa susamang period, 17 na sabkuno ang natalang patay tungod sa road crash, diin pinakaulahing biktima niini ang duha ka mga minor de edad nga mibangga sa ilang kasugat nga trailer truck sa Barangay Taytay sa El Salvador City niadtong adlawng Lunes. Sumala sa pipila ka mga residente sa syudad nga paspas gyud magpadagan ang mga sakyanan sa National Highway bisan pa man ug aduna nay pedestrian lane. Busa hangyo nila nga mahatagan kini og solusyon. Nana sa kung pedestrian man murag gusto mo siguro kung pedestrian kay diyan sa closing ko man di man tahuro na pedestrian. So ang gwapo gid unta traffic light. Pagpasabot sa LGU nga aduna nay ordinansa nga mo'y nagtakda sa speed limit sa National Highway. Apan plano nila kining amyendahan. Busa gimugna karon ang Technical Working Group nga mo'y magtuon sa bagong speed limit sa syudad. Ang 80 ang atong kilometer per hour himo na lang og 60 for the particular areas kung then ang magbutang pod og 20 kilometer per hour sa mga dool sa eskwelahan, simbahan o unsab uban pang mga lugar nga iyang gi-emphasize. Magsilbing chairman sa TWG ang committee chair sa City Public Transportation, inubanan sa Traffic Enforcement Management Unit sa El Salvador City, Kapulisan o DPWH. Sa karon, temporaryong gipakatag ang mga personahe sa Traffic Management Unit sa LGU aron maoy magmando sa dagan sa trapiko sa National Highway. Para andaman nato og mga speed gun, road signs, tanan maandamdaan kay kini dako nga trabaho dili kini siya nga trabaho nga ginagmay. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.